Usa ka Pinoy nga lumad nga taga Albuera, Leyte ang gihulagway nga real-life hero. Kinihuman siya misalbar sa usa ka Haponesa nga iyang naatlan magpakamatay unta. Ang iyang pagpakabana sa laing tao gidayeg sa kadaghanan ilabi na sa mga Hapon. Gumika niini, gipasidunggan siya sa mga kapulisan sa Asaka City, Saitama, Japan. Karong buntaga, sayranta ang iyang makadasig nga istorya, dinhilang sa GMA Regional TV Live. Kapuso karong buntaga atong ilailahon kining waray. Late 10 yung mga kapuso nga dunay ipasidunggan ni siya karong bag-o. Gumikan sa iyang bayanihon nga buhat, Emil Rebejo Vega. Maayong buntag og maupay na aga, Sir Emil. Welcome sa GMA Regional TV Live. Paki-greet sa atong mga kapusong Bisaya, labi na mo mga paryente karong buntaga. Okay, salamat kayo. May buntag kaninyong tanan, labi na sa itong mga kapusong bisdak diha. Sa akong mga parente, sa akong mga Riboho, Vega, sa side sa akong asawa, mga minisis. Sa mga higala ka na ako, may buntag kaninyo. Sir Emil, before ta mo proceed be, greeting naman in Japanese. Ohayo gozaimasu. Sama na, good morning, sir. Aha, good morning, sir. Oh, Mayong buntag ohayo di mo. gozaimasu. Ohayo gozaimasu gikan diri sa Pilipinas paingon diha sa Japan. Sir, sa di pa nato hisgutan ang pasidungog nga imong naangkon nahatag kanimo karong bago. Ato ilailahon una, taga-asa man ka, Sir Emil, kung si trabaho nimo karon diha sa Japan. Karon di ako sa Saitama, sa ako ka plumber diri for almost 10 years na. Diri sa Japan, Saitama, Japan. Taga kuang ko sa Pilipinas, sa taga Gungab, Albuera, Leyte. Kaya Bisayang dako. Bisayang dako, taga Albuera. Unsa may nakaagni nimo, Sir Emil, nga nakahuna-huna ka, naka-decide ka nga manarbaho, manimpad abroad, ug unsa sa imong gipangandoy kaniadto para sa imong pamilya? Sa sugod, bata mo ko miyanhi o Japan. So ako pa lang kaugalingon og gunahuna ato. Mura ganahan lang ko mo ari. Ya. Ang kuan lang material na butang tud miabot panahon nga naminyo ko. So pagka minyo na ako na usab na nga atong mga pangandoy. So para na sa pamilya, tagmao na sa pamilya nga atong mga pangandoy karon. Mao na si sir. Isip usa ka OFW, Sir Emil, unsa may maingon nimong dakong hagit nga imong na-experience sa panarbaho ug panginabuhi nimo diha sa Japan? Then sa bag-o pa ko na kanang siyempre ang kamingaw sa Pilipinas, mingawon magita sa ato lugar gud. Kunya kining ikaduha kining itawag bitaw nato og language barrier bitaw nga murag sa labi nagbago pa sa kini may parents kini sa mga bagong OFW labi na diri sa mga taga nas Japan ron nga kana bitaw kakasabot isuguong ka pangisgan ka wag kahibaw kay kanang pangisgan ka kay wa kasabot mo rin mo na usay sa mga kanang mga hagit sa imong kinabuhi nga imong kuan diri sa isip usa ka OFW. Ug tungod sa imong sakripisyo, sir, alang sa imong pamilya, laing kinabuhi sab ang imong gisalbar mao nang nakadawat ka og recognition karong bag-o. Can you share to us a story about this, sir? Kanus-an ni nahitabo ug sa unsa man tong hitabo nga naatlan nimo tong tawhana? Adto siya nahitabo to tong Abril 24 karon nga tuiga last month lang. Pauli ko gikan trabaho mao to nga pag nakita na ako siya murag taliambak na sa tulay sakto ra gid ang akong pag-abot mao to nga time igo ra gid ko siya naabtan nga napugngan pa nako. Na kuha na ako siya nga naghinilak kay murag sa sugod di mosulti nga nung naghinilak nya ako siya gipugan nantod nga kita kog nay kaug nangita kog nay mulabay nga mutabang nako nga mutawag og pulis motong nakatawag og pulis nya gitabangan ni pulis nga manaog namo nya na tudto siya naluwas giuban siya sa pulis tunoki na siya karon. Around what time to nahitabo, sir? Unsa may nagdagan sa imong unahuna that time katong nakit-an nimo tong maong babay? Kadto nga time mas una na kung kuan dis nahadlok siyang buhaton kay di man normal gyud nga naay tao sa tulay nga reaksyon na og saka bitaw. Sa reaction nimo, sir, dihang gihatagan ka atong recognition sa award, sir? Siyempre na medyo na proud sa ato kaugalingon sa sugod murag tungwa pa gihatag murag wa lang kay magunahuna until nga abot ang time nga katong gidunol na sa ako. Malipayong kay ko kay akong pamilya kita ko malipayong kay sa atong nadawat nga certificate.
Alright, sir. Isip pa na pos. Say gusto nimong ipaabot nga mensahe sa atong mga kapuso nga nagtan-aw karon dinhi sa Central o sa Eastern Visayas ug maabot sab ni sa online ang atong programa. Akong mensahe ninyo nga di lang unta ako ang maghimo ani og kanang ani nga buhat. Murag kumpara nako may tag-ihimplo rata nya matag mahimo tang may ihimplo pud ninyo diha. May tag kamusad diha nga nagtan-aw nga mahimo sad mo nga maayong ihimplo sa uban. Alright, daghan kay salamat sir sa pag-uban kanamo Daghang karong salamat. buntaga. Saludo kay minimo Emil Vega mga kapuso gikan sa Japan. Salamat sir. Daghang salamat.